Ayu, Inday sharing, Bishi. Mura lagi na ay nangayo. Ayu, Inday sharing. Oy, Bis Asunsyon, ikaw na Bis. Ali Bis, dayon di ani kay magchika ta. Oy, Bishi sharing, nakauli naman di ay ka. Bis oy, dayon sa di ani Bis Asunsyon, kay daghan kitang chika-chikahan. Ali Bis Asunsyon, manglingkod ta aning lingkuranan. Sige, Bishi sharing, kumusta naman ka Bis Asunsyon? Oy, siksi naman kaayo ka Bis. Siksi gud tawon nga, gibilbil naman ganit ta. Ikaw mo ay may siksi Bis sharing. Oy, nya misamot pa jud ka kagwapa. Pag sure di ha, Bis Asunsyon, diri magkwatong mihating adlaw, Bis. Uniha, si Kuya Usting nimo maoy akong nakatubang. Uy, nakita de silang Kuya Usting. Uy, nakita jud ni Usting. Unya, Bis, nakabalo na si Tansyo nga, nakauli na ka. Nagdapi na sa mini Tansyo.